Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niya kapipita mga bangsa ami, mga uri punong Allah. Ayat maniman to abandingan tano na so pad ko mga ala abandingan. Diyan ang so kapipi ko ina, kapipi ko ama. Utang kakiran so kaya pipi iran raka si iko kay to ka. Utang kakiran so di iran raka kakatigri. Yang to ayabu kito ungolya o lupa manusia atali kudang kad na dunia na di kaniyang telikudan. Kararangitan kada ng mga tao na di kaniyang kirangitan. Kububayangan ni hataroto tumuon niya na ginawang tumuon kanya na di ginawa niya. Kasakitan din na asara di kasakitan suwata yan. Masakit din na asara di masakit suwata yan. Maor din na asara di maor suwata yan. Gira kasasakitan suwata yan na datararong pekatana. O kailangan na hospital suwata yan na bada akapapantaga na api aginawa niya na pesaan yan upang makukapar. Naska na kailangan na di nga kalipatan. Guni ko panguraok ka na tayo ang ganiyan. Guni si ko pagkaor ka na pakakang ganiyan. Di ka taruto pa sa turog. Tungan niya kaya sakitan. Tungan niya miya rasa ya sabab siya ka. Kailangan na di nga ng kalipatan. Uri pa ng Allah Rabbul Alamin. Nasuki kalimun ka kiran na kanabang ka kalimu si ikiran. Mga knabasirang bu ini kalimo ka. So kasi pangakiran na knabasirang bu isini pa ka. So kapag unuting akiran na knaba para si akiran bu. Kaya mataan na gira ini kalimo ka sira na yamala ini kalimo ka na ginawang ka. Gira ini kapadi ka sira na yamala ini kapadi ka na ginawang ka. Gira siniap ka sira na yamala siniap ka na ginawang ka. Ang kaino na igira ini kalimo ka sumbala aloks ka na sigurado kalimo ka o mga wata ka. Napakasuldi ka pa sa surga. Igira siniyap ka sira na sigurado siyapang ka mambu mga wata ka. Napakasulid ka pa sa surga. Yan ang isabap mga bangsa miya mga oripon wallah. Akanad no ba kapli sa lokas kakapli sa gidaw. Ugaid na yamala. Na pagilay no Allah so kababaloyin ka awata o makapag-ikhlas ka o kapsirbisin ka kung balaloks ka. Yan ang isa pa so mga ulama na inisuratira na magatu sa gulima pulo aokit. Asara misuat ka kuina aka agusama aka na inikasuat rakaw Allah. Nasuki kasuatan rakaw no Allah. Nagyutod ni kaya lakain ka si ikupay tao o surga ako kasulad ka. Nalangon tano de na hadap tano nagwaya pangarap tano ayap ko ba yung tano na makasulad tano si iko surga. Api amiyara sara sa itano si sangay dunia na una asara makasulad tano ko surga. Namiyaguntong sa mga tao wari autiyan si ina yan agusya mayan. Asisampan si ina ka agusya maka namiyaguntong. Ngayon na kaupinang panso ka surga na. Andad ni kapatay yung balaloks ka, nakiyaklosan na may tudin akap kesurungan ka ko kasurgan ka. Sa katawa maamia tayo suwina yan, nagura o kyan dit. Natigira na yun kapag agura o, natigira na kiyaklosan. Kaya lakaban, so paita ka si kusurga. Allahu Akbar. At na doon katawa magari mga bangsa miya, mga uri pano Allah, nagyay ko na ako to ari na kaadnad. Ana pirak yan. Ana tamok yan. Nagyango to kakana miskin. Wait na ron babaling suina yan. Ana miya ka masuk ari. Yan nakakana miya tirkad sina. Na miya tirkad nga opinan sa surga. Naiman to nasa kamanikon. Kaya para ka opinan man so kasurga na kaya kakalos kami atidin. Ana di magyug. Yan ang mga kurtita din. Mga kurtita sa korte.
sakali-kali na salama-lama na dia ko pagyugo basir ka matago suinata. Cok man suinan na di pa karaw dumisisyon no andang balik. Kau desisyon na si imbaling ko ari na kepikir yan na kerata ginaw kaka. Ngayon lagi malaita mo so ari. Na bago mira o kakao baka gida akisda yan da kakanyan si sangaya akakana. Ayan yan na ron balik. Nadip man pagkaraw dumisisyon na ba si ideng ko kaka. Nga mailay niya nakarag na napyaso ka kanira na tungan niya maras. Nami tawag sira na korti. Allahu Akbar. Naya desisyon na korti nakasiliog. Makaisa na si iko kaka na makaisa na si iko ari. Giyan na ni kapan na nagunta mano niya nga una anta no mga bangsami mga urip no Allah si iko kapipi kung bala alokas. Sabab ko kasasabot terang ukala yan ni arga si iko Allah. At tamang sa di sira makakukurti ang taipakatangang kung bala alokas. Naiman to na di itanong PPC ano ang taika anda ba ini na di maka saliub. Di maka ritan sa loks. O ba di, o katawin nga bu, ikala yan niyarga, namataan ay kaya ka ginongan ay kaya ka su Allah. O di nga di ka makasali o si kumbala loks. Allahu Akbar. Yan ang mabang sa miya, mga urip ng Allah. Kaya nga magato sa guli mapulo aukit. Ini surat o mga ulama, akasuat arka umbala loks ka. Agu kaso atrakaw Allah Arabul Alamin. Agyuto din mambu ikiaplo ba ingal sa kituan duman ka PPR ka o mga muretaw ka. Nagu ka PPR ka o mga kakamong ka. Nagu ka PPR ka o mga tao na mala nakapasol ka sa surga. Nagiti sabab pa. Plo ba nga sa kitiking gulalan na ka. Kapakailangon tanos kanos sa kami. Na dito no yung mitatatbik langon. Ugay na so kapagaluya tanoron na bakalo-kalo na gito nila lantano siko. Ando ba ini na king gulalan tanor. Man to na sa kana ina na nambalaloks ka na mawata ka. Sa kamambu ando ba ini na wata na ad nambalaloks ka na mawata ka. Na may sabab pro nasad sa kabaya ka penggulalan no ka. Ipapentagan ro ka mga wata ka nagyutoy ipentagan ka kung balaloks ka. Kung pamamay ko makalaka na di kasiyap ng mga wata ka. May kumalokas ka na di kasiyap ng mga wata ka. May kumalokas ka na di kaya ni kapdi na di ka pumasa. Di ka pumasa. Ka. Eno pang giyuto ada kaya kapadiin na da kaya siyapa na da kaya tagi kura. Katakin mo ba kaysa kuwad na loks ka na da nga tagi kura na da nga siyapa na da nga kapadi. Yan ang mga bangsa miya mga orip na Allah. Punan tanong doon kapag penas o mga murid na i-upload dira na nga mi'atun wa khamsuna tariqatan liyasila birraka li ummika o abika. Pagkanero natin na ikhtar hadiyatan munasibatan li kulli munasabah. Isaw kita kapkupining ako puso o balaloks ka na pamagaya. Girakuan na pumasainga sa anditaran, pumasainga sa apya mga itubo. Apya mga itubo asarap unra kawata. At kapi-api aginaw waloks ka. Kaya pa no ba kusar yang ukasumbayang, napkusar yan si ko kapliyon yan, mga apya mga anditaran po. Kagisoloks na kanabar ka pumantun. Saba mga pipi anditaran, mga pipi agamit. Aya kinanglan yan na namaylan yan nakaakapad ikaw. Bata bila boy kira dumadaet si ikaw masay barat na Idil Fitr na ipsumbayang yan o di na Idil Adha o di na yang tua mga padamang munasaba na adna mingi dawag ka mingi lilip ka mingi bugayin ka kaya bugar nga sa pira ka na makaunota pagipon ka alikod yan na yapano ba nga ka siyomiya benangian o di na susalakaw sana belum makapuso yan. Na baka niyang palpas ako duan yan. Allahu Akbar. Na so doon bala alokas na tatarimaan na pendiri kadang ko Allah. Aptarimaan yan ang ito pang niyong bala alokas. Nawan na awi da akal ka na problema nga na pamasa nga sa solusyon yan. Naroon kang ba di ko
Ina ka gusama ka. Na, kapadiin kasiran, pambiging kasiran sa mga hadiah, mga pamagayan. Kaya pinanso po si Iran raka na mata na di kaya pelpas mo pang ni. Sa kabud ni maali rang kuduay ra. Kaya sa tanurunan, mga bangsa mi, mga urip ng Allah. Isa ko, may ito ka na, babu mamadian su omingka, naona, babu makailay sa mapi apanginom na, tiyan na pamasa anak na yakwata ka. Makailay sa mapi apanginom na, pamasa anak no na yan. Basta ka to niya na paborit ka. May sisikat ka niyan doon, di ka niyan kelpas. Nakialipatan ka na, Allahu Akbar. Mata nga ada tadmin. Nana, eman to, nas kanya manimialok na patut na, api ama ito. Na, kabgan ka. Kabgan ka. Lagi tika kaupini ron. Kaupini si ikupuso yan. Na mga pamagayan. Ikadua. Natiga na, o ba nga pulpasin magay sa perak o mansaula. Pwede niyang kailangan. Kabapan mala ipira ka diska. Nagapayak maging ka. Umansaula, numampito gawi. Bata bilang po kinanglan niya, kabadi ipakibulong. O di na ba kinanglan niya, kabada pirakyan. Napian niya di kinanglan, na importante na napakapun rakauri pa ng Allah. Igira mambuad diyan ka akagagang ka. May pangubada banga di kaga ka baka miskin narong oban makapamang ni na maafur ka na. Maapon ra ka Allah. Ikatlo nagyangot kasi sinabuta. Ilangan man sumbal aloks ka na ante kebebebean yan. Naip kebebebean yan mga wata yan. Naisa ka kung mga wata yan. Naad na mga pagaring ka. Nagira amila yung bala aloks ka, kaubayan ka sa mga pagaring ka. Kaupinan so puso yan ka. Kaupinan so puso yan ka. Kaubayan niya. Nagirap man na, ay po istorya nga, nasukarata ang mga wata yan, pumagantaan ka sa mga wata yan, ang mga pagaringapan, hana. Kluso puso yan. Kapigilan na isa niya, marati edat wata. Ang ngayon, na po magandaan ka, na wata yan. Na po magandaan ka, na pagaring ka. Nasabab si isang wata din yung kapap sinabuta ba magari. Napakluso puso umbalaloks ka si Erka. Na close man mo sumbala puso yan si ikaw mga pagaring ka. Nasa kano'y doon yan ng mga wata. Allahu Akbar. Nagyanan. Sumbalaloks ka na pumliin ka amala ipamagayan. Na pumliin ka amala igagaw. Niya panutulang ito sa katolok sa diding kedaan sa kumbong. Kukumbong din. Na niya gabrod chwata yan. Kaya makauman, ang barang-barang ang mga pamagayan yan. Nailini man ikatian yan, ikaplokyos. May una-una niyan, opinan, kapia masa niyan, arkiumin yan. Natinami kateso ko, bulawan na tigun sa tangila, aritis. Anati narakad, bagan kaki karo, mga diyan ginanglan. Allahu Akbar. Si ikirang babali. Karita ngo, bagan kadang ikaro mga diyan ginanglan. Mapi aloks. Yan ay budkad narakan yan. Ada ko dun pa masasarap ko, karo makotaman sa dikus kami ko. Nakatay, ni pamasakan ka sa Aretes, ni pamasakan ka sa Novenyo Tegunse sa Lima, ni pamasakan ka sa Sising, naadmambor ka niyan. Anatigin na di, bukan ka lang. Allahu Akbar. Natigin na yung beto di ka makuha, naunaan tangay asi sa tangila. Nasiwaan yan at tangilay na yan nada at tangilan. Niya kaatras. Yan ay nunan. Inabsedikan ka doon isa kumbong nga datang nila nga. At yun ay karita mo isa kumaito ka na inimbota ka na sutang nila nga na niya kahit kita.
Nae mo sa Iraq na tigyan no doktor, na malub ako sa tangila ami sambi. Sa babatiin sa kapadi akan raka, gagawa akan raka, na miyabara akan dun na kinuak na sa tangila akan, kada ketungo tangila sa lakaw. Nainibgay ko. Allahu Akbar. Napa magay na ulokas adikirawan magay uwatas ikoloksya. Nayapatot na yang ato kap maging kao, nagukapaki sinabuta ka kung mga taan ka pakupin yang ato puso yan rak. Kalima mga bangsa niya, mga urip na Allah, mga aukite, kasuatar ka, balaloks ka na, igira na sungan ka. Matabila ba igira mawatan, na dapat na si ka mauri-uri mudas kung balaloks ka. Mama ko, mambida ka nung sa walay na out account. Isa ka nung sa walay na out account, na udas account, apakito ka account. Nahipan bangap ka arki? Bangap kasi yung mga ibon yan, bangap ka gakas. Ngayon nakagip katang katsaginaw niya na apia kami pamilya. Hindi na apia girada pamilya ka. Napkababayaan na kasira. Nagyang nga ito ababayaan na ka, napsimbian nila sa takap ababaya. Nasuka pa ka tatay nga kiran, napsimbian nila sa takap akapataya. Nasudi nga kira nga katigri, napsimbian nila sa takap di kiran mamukatigra. Nasugagaw nga kiran, napsimbian nila, tumbayadan nila sa takap agagaw. Nagyanan mga bangsa, mga urip na Allah, igira miya suatar ka, sumbalaloks ka, naknabang kiran kapdi kapan, chiko ginawang ka. Ang kaino nakagya, miyatang kada kababayan nga umata ka, nakiyababayan ka, Allah Arabul Alamin, nakiyapinan ka sa kasurga. Balasan tanong Allah sa mga mapya, lilimati maniman to, amiya ko tanong kumagat sa 50, naino ka, sumpatan tanod na insyaAllah. Balasan tanong Allah sa madakla mapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.